Hi guys! Welcome back to my channel. And for today's video, yan, paibog lang ko sa inyo sa amo ang dinner pero buntag hayag pa. Yeah, it's dinner around 5:36. Nami giluto si Mrs. karon. Inspired ni siya sa K-drama series na Something in the Rain ni Son Ye-jin. So nagluto ang ako ang wife na si Murag si Son Ye-jin. Dakdoritang. It's Korean, muna siyang traditional style na spicy braised chicken. And then dili lang siya kana hinimo na pud siya nga it's soy chicken. Nya magniwang ka. Ha. Nya muniwang pa ka anak. So atong tilawan. Ha? Kung sa kalami ang dakdoritang. Dakdoritang no. Kinemaster. Wow. Naon siya pagkaon niya. Pa sa Korean gani ka, makaon gani siya kay maka-rice mo kay Korean. So, inanakaon gani siya pagkaon. Dapat daghan na nya mukungit na dayon ka. Naon din na imo. Carrot sa carrot. 자, 메가요. 없으다. 안돼. 다스나나스나. Happy man tati. It's our happy mansari din. Mansari mo ganamon ni misis ko. So dili na ingon pag minyo na mo na mansari dapat na gyud mi mansari dahil mansari sa inyong wedding. Dahil po naman sir, kanina amo man sir karon 25, it's amo ang uyab-uyab. Uyab-uyab. Medyo konso. Lalo. Sabaw ito, sabaw. Sana ipunnya na sawar ko ipunna. My God, North Korea. As in guys. Basta na pagsuod sa quarantine, puro na mga Korean food ang ginakuha ni Mrs. Kaya maibog may nang kabantay mo sa Korean. Diba mo halos kada scene nila kaya di na mawalang inom, di na mawalang ka ng mga kaon, So kami, wala mi sa inom na inspired. Na-inspired mi sa luto. Magsugod pa lang. Samot na itong nag-walk of love. Puro luto, tanawa. Nagpalit siya walk niya. Gusto niyo makita yung walk? Ha? Inspired by walk of love. Oh. Napalit ko siya walk. Nindot ka lutuan ni. Pana. Muna. So kung talawan karon guys. Kani pala ning dakdoritang na Dakdoritang. Nga traditional sa Korea. At least tinon ako. Ay kayo sa hash. Among Korean. Sabaw na. Tanawan niyo sabaw ko. Ako sabaw ha. Dugang sa dugang. Isa guys na nasuko. Stricto lagi ka do. Si Minmin. Nasuko si Minmin. Huwag na naglaway. Kaan mo kaon niya. So naa siya patatas. Na siya may kaya. Wala na ako ipakita sa inyo kung giunsan ni kay. Nako'y meeting ganina. But, kung gusto mo makabalo, inilamig eh, baligyan mo na mo. Ada wala. Sakto rin yung kahalang. Espiso kayo sa bawah kanyo. Espiso kayo.
After na nga video, i-post na ko usapad kalami ang katong soy chicken na gihimo ni Mrs. na. Aba na mo, kung gusto mo ha, magtilaw ha. Kaya amo mong hotdog sa inyo ha. Kaya araw mag-order mo ha. Ay, Korean ha.